Mayong buntag mga igsoon o dalay ko ng Diyos sa walay katapusan o sa iyong kugmak nato kaluoy kundi kita nakahimo pa sa pagmataan ng atakna sa pabuntagon o nakahimo kita sa pagpadayon sa pagtuon sa iyong mga pulo pinato kini mapangalandungan samtang kita nga paabot sa iyong ikaduhang nga pagbalik. Doon ako'y ika-sulti ka ninyo igsoon may tungod sa usa ka dato. Nga samtang si Jesus bilipas sa kalibutan. Matod pa sa maong dato ngadto kang Ginoong Hesus. Magtutudlo. Unsay maayo na kong buhaton aron ako makaangkon nga nang gisaad nga kinabuhing dayon. Ang tubag ni Ginoong Hesus, usa lamang ang maayo. Kung gusto ka mosulod sa kinabuhi dayon, bantay ang mga sugo. Kung gusto ka, mato pa ni Jesus, usa lamang ang maayo. Kung gusto kang mosulod sa kinabuhi, bantay ang mga sugo. Dili sa 2 Tesalonica, Kapitulo 3, versikulo 13, naging mga igsoon ayaw kamo pagtaka sa pagbuhat og maayo. Mo kini ang nasulat dinhi sa 2 Tesalonica, Kapitulo 3, versikulo 13. Nga nagingon, mga igsoon ayaw kamo pagtaka sa pagbuhat og maayo. Kung pulo nga pagtaka sa uban nga pinulungan, ayaw kamo pagtapol sa pagbuhat og maayo. Magkugi kita sa pagbuhat sa maayo. Mato pa ni Jesus dito sa maong dato. Kaya ang dato ng tanaman unsay maayo nga buhaton aron siya makasulod sa kinabuhi dayon. Ang tubag ni Jesus, usa lamang ang maayo. Kung gusto ka nga mosulod sa kinabuhi, bantay ang mga sugo. Yung kabuntagon, din ang Diyos nagpakamatay sa cross, nagula siyang dugo alang sa paghugas sa atong mga sala. Adin, ang tanan nga motuo kaniya ug mosalig kaniya mahimong usa na ka panimalay sa Dios. Diha sa panimalay sa Dios, walay mga tao diha. Wala tay makita diha nga nagasupak sa kabubuton sa Ginoo. Ang tanan nagatuman sa pamalaot sa Dios. Tungod kay usa naman kita ka panimalay sa Dios, imposible po kayo nga usa na kita ka panimalay sa Dios. O niya, ang gibantayan sa Dios adlaw nga Sabado. Adlaw nga Sabado siya may pahulay. O niya, ikaw nga usa ka panimalay sa Dios nga sakop na sa panimalay sa Dios, ang imong gibantayan adlaw nga dili Sabado. Kuhay no, sumpaki. Atong bahino naman mga igsoon nga ang yawa nagatuo sa Dios apan masinupakon sa sugo sa Dios. Mo kini ang hinungdan siya gihulog sa Dios dinhi sa kalibutan tungod sa iyang pagkamasinupakon. May kabuntagon adlaw nga ipapahulay hatag sa Dios dinhi kanato
Diyan kita magpahulay usab. Sumala sa Ezekiel Kapitulo 20, versikulo 20, nga kung doon na ka mo'y balaan nga kasulatan, mahimo kining inyong basahon kung unsa gyud ka tinuod ang kiingon sa Dios dinhi kanat. Mayong buntag, malipayon, adlaw, Sabado.